Dagan ta diri. Agay! Ah! Hala! Gago! Dagan. Hala! Ay, salamat! Grabe, ang galing ko! May potential. Tapos asa kumad to? Ay, diri. Agay! Okay, lock in chat, lock in. Ay, diri dapat kumagi dahi. Dara. Agay! Ang galing ko! Agay! Wala sa kong lugar! Ay! Marceline! Agay! Okay, shield mo ko, Lods. Tapos, dagan ko diri, bay! Oh, hoy, grabe, ang galing ng otak. Agay! Yate! Kinsa may nakauna-una, og buhat, og dula nga, himuon og kalaban ang mga punuan, whether in fact, na makagamit ng punuan sa atong environment. Agay! Ay! Dali, tabangi ko. Tabang, agay! Okay. Ay! Asa mo kumagi? Diri. Ah! Yate, kurutahan lang ko. Dua ka buk. Okay, i-shield ko. Asa makabunuan? Asa ano? Dool sa pader. Sige. Agay! Oy, naalagas yung nice one, my baby. Grabe ka. Salamat sa agay. Anak ka! Og diri kumagi. Di ko kagi. Og diri kumagi. Diri po kagi. Og diri kumagi. Dagan gago. Wala gago. Last one. Baril. Oh, grabe, I understand it now. Okay. Bay, nanan ko yung mga trust issue karon sa mga punuan, bay. Feel na ko, bay. Awara, gitulak ko, trantado. Hala. Napandol. Naibola dira. Asa? Kani, diri. Hala, gago. Hala, yate. Quit when you are finished, not when you are tired. Oh! Pero kapoy naman kayo ko. Hala, gago. Tagak mi. Oh, grabe, I understand it now. Hala, gago. Musunod. Awawa. Dagat. Score. Usa man eh. Ang dula na ay dula sa sulod. Hala, gago. Unsa man to? Okay, thank you for the tip, ya. Apre, hala, gago. Hala, bumba! Agay, gasyo! Maligidan ka na! Dagan lang! Chat. Oh, tara. Hala, gago! Hala, di na ako matindog! Hala, ba yung karakter na stuck? Bay, tanawa, bay. Naunsa na di ako karakter, bay. Andrew E, good luck sa mong... Ugay, gogo? Name sa game? Wag mo nang alamin, Lods! Kasi pag inalam mo to, Lods, magsisisi ka lang. Atik lang. Kuhan, bitaw. Tris, hate you, bitaw. No! Yati man yung karakter. Oy, di naman siya mo tindog, bay. Kikapoy na siya, bay. Tanawa, nagurugurug na. Naunsa na ako karakter? Hala ka. Uy, lihok good. Yati, kikapoy na ka. Pareha rata do. Pareha, biya tagnaong. Pareha tagal di para. Busit man yung karakter na ko, chat. Bay, di naman siya mo lihok, bay. Ambak ra? Sure ba makaambak, day? Bay, akong karakter, bay. Nisuko na siya, bay. Okay, lakin. Saray. Dagan. Hoy, naipit naman ni! Nicole, thank you sa mag-follow. Hoy, tindog ba? I love this game so much! Murag ko dyan at murag na-heal niya akong inner child ba? Okay. Leave na ba? Delete chat. Okay. Every mistakes gives you an opportunity to try until you succeed. Every failure is a key to success! Ano ba, taraw ba? I understand it now. I broke the system. Tanawa. Di nakalusot ang bula, pero tanaw kong karakter. Nabali na ang backbone. Yati niya akong karakter. Chat, nahuman. Radyon ako, chat. W in the chat. Bye-bye! Melgin, thank you sa pagpalo. Hala! Wow! Ay! Thanks, ma'am. Hala, grabe pati ang... Hala, pati sa langit, bay. Pati yun, dyan mo punuan, bay. Replay? Hell no! Quit na ko, hell no! Oh, hell no! Di na ko. Dubli-dublihon pa na ko labad sa kong ulo. No way, tama na yun.
Chat, nakoy Outlast diri chat. Gwapo ring Outlast chat. Nag-live na rin si Daniel Padilla karon. Ay, simula kasi nung wala na kami ni Catherine chat. Simula nung wala na kami ni Catherine, parang nawalan na ng saysay ang buhay ko ba. Hilig manggod ka mag-illegal logging. Huy,